Human temporaryo nahunong ang COVID-19 vaccination alang sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu ug mga adlawa mubalik na ang pagpabakuna human moabot ang dugang nga supply sa mga vaccine. Si Luan Mirondina sa report. Sa 5,500 ka mga senior citizens sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga na master listed, 1,111 pa kanila o 20% ang nabakunahan na. May 1,380 dose sa Sinovac nga gipada ang DOH-7 sa Lapu-Lapu City alang sa mga senior citizens. Apan nakuhaan usab kini og 255 alang sa mga tao nga may comorbidities. Hinuon sugod ugma, mubalik na ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa dakbayan. Human makadawat og dugang 1,000 ka doses sa Sinovac ang City Health Office, gikan sa DOH-7. Mato ni Dr. Agnes Cecil Realisa, City Health Officer, nga ubay-ubay na sa mga senior citizens nga unang nagduha-duha nga magpabakuna, karon desidido nang magpabakuna ug nagpakisusina kung kanusa ang sunod nga schedule. Paspas ang senior citizen gyud mo nang ang last week inhurot atong mga vaccine, no? So karon sa base amo ang observation last week, amo sa lang yung prioritize sa ang mga senior citizen. Samtang 81% na kung 2,634 ka mga frontline health workers sa Lapu-Lapu City ang nabakunahan batok COVID-19. Karong Mayo 6 usab ang schedule nga vaccination sa second dose sa mga health frontline workers nga nabakunahan niadtong unang semana sa Abril. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.